back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Auntie. Oh, relax siya. Ayaw na paglingi niya, Abi. Tana, nagpaabot na kanimo ang tanan. Nga mo paso paingon sa altar. Dali na, Abigail. Hello. Abigail. Please. Dali na, Abi. Dali na. Gusto ka bang guyuron ta ka? Dili ko, Lo. Dili ko. Ayaw yun ko pakauawi, Abigail. Ayaw kinigbuhat ta karon kung dili ka gustong kalimtan ta ka nga akong apo. Abi, dali na. Hello. Tulog ko siya. Ayaw. Pabuton ta siya din sa tubangan. Pero Lola, Si, misugod na siya og lakang paingon din. God, muro nagbubuwag ang akong kasing-kasing sa akong dughan sa tumang kakulpa. Smile, Jeric. Smile. Duol na kaay siya nimo. Pahiri na ang imong luha ug hunong na sa imong paghilag. Duol na kita sa naimutangan sa imong pamanunon. Dili ko kapugan ang ako mga luha, Lo. Kinahanglan mo ka ng buhaton. Duol na kayo kita. May pahiyom na si Jerry kanimo. Pahiyom na, Abigail. Abi, Dong Jerry, dili ba nga unya pa man mahimong bugakos? Bawal mag-una-una dong kay niya pata simbahan. gisiguro ko lang nga tinuod si Abigail ug dili kay damgo ko lang, Lo. Oh, well, now, nga napamatud-an na nimo. You can let go now, Apo. Maikog ta sa pare o sa mga tao. Thank you for coming, Abi. Thank you. Nakila ka. Luha ka na sa kalipay. Isaad ko nga pulos mga luha sa kalipay lang ang imong matkamtaman. Uban ako, Abigail. Isaad ko ka na. Abay! Abay! Salvakuta! Miluhod na sila sa tubangan sa altar. Bay. May pagwa na lang tinuod tam nga nida. Tanaw na kayo mo. Kuol man tag-apil ni mo eh. Nag-abot na yung sipon ng luha oh. Nag-abot oh. Dili na ako kayang makita siya uban sa laing lalaki, abay. Kasluno na siya sa uban. Dili na ako. Pero, kuan bay? Ingon og sa gusto siyang muduol ni mo ganina bay? Kabantay ko na. Bantay ko. Di ko di kaya, bay. Di may mong bakasal si Abi, Jerica. Di ko musugot. Ups. Bay. Siya mo buhaton ba ya? Mag-utsal ka sa suod si man. Imo silang pugnan. Ha? O siya may mo isinggit. Nga mabdos ka. Oy, pagpuyo kay... Way matuo, oy. Ako ang gibahal ni Abi, bay. Nakasiguro ko niya na. Tugnan ko siya. Okay ba mo bay? Kay pagknay iyang desisyon bay. Kailangan nga imo nang tahuron. Bay, mahal ko kayo sa Abigail. Mahal ko kayo siya. Bay, may mga gugma yun. Gadili bagay. Mura nagpahan ba? Angayan bang kon? Kanang pahan nga, angayan bang kapantay ka na? Angayan sa palaman ba? Boy, ko. Bay, di ko bay. Bay, di ko. Tingnan ko. Unsa po niya imo buhaton? Puyo bay, puyo ba? Ha? Pantay ka? Puyo ba? Kay okay ka tungod nga mo pugong. Tanan nun, mauli lang ta. Di lang ta din eh. Dili ko. Di kang pauli. Ha? Mag-usap ka din eh. Ha? Sang bakuta. Magsakit-sakit lang kasi mong dugan. Abay, okay ka?
Dili. Para... Oh, uy! Oh, ano para man ka? Layo pa mga ato! Hey, kadit! Manawag ko! Kadit ha? Til, matumba na ko. Wata ka ba, uy! Umiya ka magbuhi, uy! Matumba ka, ha? Kulbaan mo tani mo na! Ha? Ino ba nanay mo nga? Kanang sunod-sunuran ka. Bisag asa ka pa ingon. Saan naman yung lugar, ha? Sudad pa na eh. Mag-uisa man tanin eh. Pauli na dito. Pasagdi ko. Ay napagsunod ako. Kapwa! Bisay! Bangag sa ilong. Talagay mahimo. Ingon sa nanay ni mo. Abay! Mo kong kikwilyuhan. Nga naman eh. Mabiya ka. Usumbagon ta ka. Bakuta! Magunay kang amigo nga nabalakyan ni mo. Sige bay! Sumbag lang! Sumbag! Ha? Is-L! Sige, sumbag lang! Mau magkana eh. Makabawas mong ipati arong kagol. Sige! Pasumbag naman ko. Basta lang, makuha ng imong ipati na. Sige, baka! Sige! Opto! Ayaw na pagsunod ako ha. Magani, itukbo na ko. Pasagdi ko. Basin! Bay! Bisan pag suko ka na ko, bay. Musunod yung diyapo ko ni mo. Asa man di ka? Upalan ko ba? Karong urasa. Otro. Nahumanag yun ang ilang kasal. Malipayon na silang nakikatubang ron sa ilang mga bisita dito sa ilang reception. Lami bilang kaon, bay. Lami. Kano ang dagaglami? Kinusama na, bay. Ini ka dato ako. Madato ko. Makita ninyo. Madato ko. Mudato ko. Ako sud. Aksyon mo kahubog, bay. Pauli na, kung mo. KRD. Tada pa ko di matubay. Ako na di ay. Ikaw na ay. Di kang pauli. Di ba? Asa mo na ikaw? Barog. Dagpi lubot. Nyalak ko. Asa sa kaway? Piya. Kapoy na kong sunod-sunod di mo abay, ha? Kaara na ka, ha? Asa kaway? Etsiway! Hay! Dagan dito, guay. Kapoy-kapoy sa ning tahas na ko na. Tig sunod-sunod. Kasag plitin ng bisyuha na. Asa mo yung siya paingon? Lo! May parang taxi! Taxi ba? Maya! Kurtahan din siya? Wata ko ay! Sakay ko, abay! Ladies and gentlemen, the couple's first dance and money dance. Our first couple dance, Miyay. You are my endless love, Abby. Salamat, Chef. All the time, baby. Isaan ko ni mga buhatan ko sa pangtanan. Aron mo mahimo sa kamaayong asawa diyan mo. You don't have to do anything. Just stay with me, Abby. Huwag ko nagkaalan ako. Sure. May mga pintang ipanghatag alang sa mga muhatag og cash, pero kinahanglan nga makigsayaw una sila. Sa kadiyot lang good, sa gikasal human makataod na. Dali na huwan. Mutaod na kita og pin. Sige na sir. Iwa, magko'y kwarta dari ma. Wa ka na'y problema. Niya, tagsata. Isayaw ko ang akong apo, ug ikaw, usab kang abi. Sige, salamat ini, ma'am. Sige na, dali na.
Apo, mahimo ko ba ikaw ikasayaw? Lola, come. Happy? Sobra, Lola. Wait, kumatangan. I hope to stay happy with Abby for the rest of our lives. Of course. Mahitabo ka na. May pagsalig ko kanimo, apo. I'm so happy that I can contain it, Lola. Hug malipayon usab ako alang kanimo, apo. Mahimo ko ba ikasayaw, Brad? Shit. Ha? Ni Asya. Oh, ni si Andy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!